Welcome mo happy weekend mga higala mga kaigsuunan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayan nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Malipayon kita sa pagpadayon sa tuang pagtunanay matag simana mga kaigsuunan ug kini nga episode karon is one very special lesson discussion mga kaigsuunan. Inyo masayran unya kung ngano nga pinasahi kini nga pagtunanay. Aduna kitay bag-o usab nga panlasa sa ato ang pagtuon sa lesson karon gumikan kay aduna kitay mga bag-o nga mga panel discussants kuyog kanato niining adlaw mga kaigsuonan. Sa dili pa ta moadto sa unahan, gusto namo nga ipahibalo sa inyo nga ang Ginoo kanunay malipayon nga magsud-ong sa mga katawhan nga makugihon sa pagtuon sa atong lesson kada semana mga kaigsuonan. Dinhi gatubo ang atong espirituhanon nga kisinatian ug makapahat kita sa espirituhanon nga mga kamatuoran sa atong mga higala ug mga kaigsuonan. Padayon na to itong pagtuon sa lesson karong simanaha mga kaigsuonan in another topic which is worship the Creator. Kung atong binisayon, simbaha o ang pagsimba sa atong magbubuhat mga kaigsuonan. Atong nakita sa nilabay nga mga lesson nga atong gidiscuss ang mga issues mahitungod sa pagatiman sa mga kabus og timawa, sa mga makaluluoy nga mga bahin sa atong katilingban mga kaigsuonan. We will see this week kung aduna ba'y kalabutan ang atong pag-atiman niining mga marginalized people of our society sa atong pagsimba sa Ginoo. Kuyog ka nato karon mga kaigsuonan sa akong giingon nyo pinasahi kayo ni nga programa tungod kay ani ang atong mga bago mga panelists mga kaigsuonan. At the same time we welcome them to South Philippine Union Conference Hope Channel. Atong mga pastors ug administrators gikan sa Samar Mission. Dinhi sa atong pikas nga bahin mga kaigsuonan, nga atong pinalangga nga Executive Secretary sa bag-o nga misyon sa Visayas, mao ang Samar Mission, in the person of Pastor Antonio Gobi Jr. Diri sab sa atong pikas nga bahin mga kaigsuonan, usa sa atong mga abtikon nga mga field workers nga na-assign sa Calbayog District, ang ato ang pinalangga usab nga guest nga si Pastor Remigio Rizos Jr. Gani mga kaigsuonan, while naghimutan ining atong pagtaping karon, they are very much supported by their ever active president na adinhi sa atong lawak mga kaigsuonan, si Pastor Emerson Lucion, ang atong pinalangga nga presidente sa Samar Mission. Sa dili pa ta moadto sa unahan, atong pangayoon ang gasa sa Ginoo, pinaagi siyang kinaadman diha sa pagampo kuyog ni Pastor Rizos. Magampo kita, mga kaigsuonan ko. Dalay ko ni ka o Diyos na takna sa pagtuon. Amo ginaibitar ang balang espiritu nga magatudlo ka namo. O kaming tanan imong pagatudloan, pinaagi sa paggiya sa leksyon nini nga semana. Amen. Nga magtuki kami sa imong nga pulong. Amen. Ikaw mag-andam sa among makasing-kasing nga makadawat kami sa imong pagtulunan nga imong igahatag kanamo karon. Salamat sa pagtubag nimo sa among pagampo sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Amen. Salamat kayo Pastor Rizos sa pagbukas pagampo mga kaigsuonan ni atong leksyon. Sa dili pa ta moadto na sab sa pagsugod gyud niini, atong unahon ang atong mga tulumanon, mga mao ang pagtimbaya, ang pag-greet pangumusta sa atong mga suki nga mga sumusunod niini nga to ang tulumanon takna sa pagtuon mga kaigsuonan. Unahon na to si Pastor Gobi. Pastor. Okay, happy Sabbath sa atong tanan mga kaigsuonan nga nagalantaw karon sa atong Hope Channel, sa atong Sabbath School Lesson Review, ang atong takna sa pagtuon. Nga maupay nga aga aton nga tanan mga kabugtuan, maupay nga adlaw hayo nga tanan. Akon liwat gin papangumusta ang aton aktibo nga presidente han Samar Mission. Ngani naging kaupod nato niya na high studio si Pastor Emerson Lucion. Ngan sugad man ang aton treasurer dito, si Sir Luna Casio, ang aton luwat maduroto nga secretary office, Ma'am Tonette Casio, nga na naton mga departmental directors, si Ma'am Lucion, kaupod ni Pastor Intanto. Nga na Pastor Buscato, nababati kita habugos nga Eastern Visayas, diri la kay Samar, Apil and Leyte Samar ngan biliran. Yes. No? Every time nga may da programa sugad hini nga naghimo kita naton lesson review, anaton mga kabugtuan nga mga waray-waray
nagamonitor hira hini nga aton Praise the program Lord. didaha channel 33 hagisat naton. Amen. So, thank you so much. Ngadtulot kan da Brother Jerry Tapaya, haold mahayag. Kan Brother Donato Sidron, didaha San Jorge, no? Abisan pa man ni Brother Sidron, diri nagod nakakakadto at church. Pero nalipay kami, Brother Sidron, nga ikaw, kada program naton, didiha aton programa, ada kagod namamati nga nagkikita, hini nga aton pagpadasig, didaha buruhaton ha Ginoo. So, damo nga salamat. Hatulo ka mga probinsya Samar, ha Eastern Samar, Western Samar, nga Northern Samar. Thank you for watching. Hini nga aton programa naton ha lesson review and takna sa pagtuon. Amen. Pastor Rizos, is your turn. Malipayon nga takna sa pagtuon sa atong mga kaigsunan, atong mga kaubanan nga mga pastor din sa Samar Mission o sa atong silingan, ang atong inahan East Visayan Conference. Maayong pagtuon sa inyong tanan o sa atong mga kaigsunan sa distrito sa Calbayog area. Amen. Maayong pagtuon sa atong tanan. Okay. Daghang kayong salamat, no? It's a privilege, mga kaigsunan, nga ikauban nato ang mga magbubuhat sa uban nga mga work fields dinhi sa Pilipinas, mga kaigsunan. Atong igsuon nga union diha sa Central Philippine Union Conference, maingon usab gaabot pa kita bisan sa North, mga kaigsunan, sa atong mga kabisayan nga mga sumusunod. Gani bisan ng mga dili Bisaya, mga kaigsuon, ay nanonood pa rin sa atin. Sinisikap po nilang maintindihan ang ating lesson, but anyway, we praise God for allowing the Holy Spirit to work so that we can understand our lessons for the week in Cebuan version. Amen. Atong gipadayon greet, mga kaigsunan, si Duinilo Arangis Binoya, usa sa atong mga followers din sa Facebook nga atong sibya sa takna sa pagtuon. Mayngon man kang Sister Lini Ondoy, happy weekend kanimo. O gikan sa Hong Kong, mga kaigsunan, Sister Dada Chan. Welcome kanunay ang imong family o ang tibuok nga community nga nakigtan-aw ni ining ato ang takna sa pagtuon. Of course, to all our Hope Channel viewers, Facebook Live viewers, ug sa maingon man sa YouTube viewers, mga kaigsunan, ug sa tanan nato nga mga higala ug mga igsoon nga nagpaminaw sa ato mga Hope Radio. Daghang kayong salamat sa inyong makanunay na pagsunod. Happy weekend ug happy Sabbath kaninyo, mga igsoon. Now, let's go to the discussion of our lesson. Ato nang gihisgutan kaganina, mga kaigsunan, naguluhan kini og worship the Creator o ang pagsimba sa ato ang magbubuhat. By the way, mga kaigsunan, gamay na lang kayo nga spoiler, we'd like to greet Brother Julio Tumarlas nga kanunay sa nagsuporta nining ato ang tulumanon stak na sa pagtuon. Now let's go back to our topic. Worship the Creator, mga kaigsunan. Pero niining pagsimba nato sa atong magbubuhat, ang Dios dili sa tanang panahon mahimuot sa atong pamaagi sa atong pagsimba. And we are being brought back to how the people in olden times, sa iyang pinili nga mga katawhan kaniadto, nga sa ilahang pagkarelihiyoso, mga kaigsunan, nagyatak na sila to the extent sa tawhanong katungod sa mga pobre o mga kabos, mga makaluluoy, mga kaigsunan. And therefore, God was not pleased and He feels He is not honored ni ining ilang pagsimba kaniya, mga kaigsunan. Busa, pinaagi kang Isayas, ani ay pahinumdum gikan sa Dios sa husto nga pamaagi sa pagsimba. Atong hangyoon si Pastor Gubis, pagbasa sa atong memory text ni si Manama. Kaplaga na to sa Isayas, mga kaigsunan. Isayas Kapitulo 58, versikulo 6 ug 7, nagaingon dire, dili ba mao kini ang pagpuasa nga akong napili? Amen. Ang paghubad sa mga higot sa kadautan, ang pagtangtang sa mga bugkos sa yugo, ug ang pagpagawas sa mga dinaog-daog, o nga inyong bunggoon ang tanang mga yugo? Versikulo 7, dili ba mao ang pakigbahin sa imong tinapay uban sa gigutom, ug imo nga dad-on ang kabus nga sinalikway ngadto sa imong balay? Kung ikaw makakita sa hubo nga imo siya nga tampian, ug nga ikaw dili matago gikan sa imong kaugalingon nga unod. Okay. Salamat, Pastor, sa pagbasa. Murag tinaw kayo ang ato ang ginabalik-balik nga pag-familiarize nining bersikulo, mga kaigsunan. Pastor Gobi, what do you have to say about the text? Salamat, Pastor Buscato. Kining mga kaigsunan, atong nakaplagan nga ang mga Israelhanon kung magisgot ta og pagsimba,
dili lalim ang ilahang naa sa ilang kasing-kasing. Naagyod nila gibutang ang ilang pagrespeto sa Ginoo gani to the extent pastor nga gibati nila nga sila makasasala lagi, magpuasa sila, ngani magbutang pa sila og kanang mga abog sa ilahang ulo sa pagpaila nga ang Dios gud ba mo tubag sa ilahang panginahanglan. Ilang gibati nga sa ilang pagsakripisyo sa ilahang kaugalingon nga pagsimba sa Ginoo, ilang giunahon na nga ang Dios nalipay sa ilang gihimo. Pero kung atong basahon mga kaigsunan ang introductory nga part sa atong lesson karon, gani sa atong pagbukas sa atong memory text, nagisgot diha nga dili di ay na mao ang pinaka-concern sa Dios. Although wala mag-ingon ang Ginoo nga dili maayo ang mag-fasting, dili maayo ang pagsakripisyo sa atong kaugalingon, pero ang nahitabo man gud diri, nahimo ba pastor nga personal ang ilahang kaugalingon na lang ang gilantaw. Wala na sila'y pakigbahin sa uban. Amen. So, ang concentration nila, naana sa gitawag nga self-righteousness. Ang ilang kaugalingon na nga pagkamatarong ang ilang giila. O ang Dios nag-ingon nga, dili na kaayo maoy pinaka-importante alang nako. Ang importante nga akong giunahuna sa inyong pagtuo, labaw sa tanan, ang pagsilbi o paghatag o kaluoy sa uban nga mga tao. Amen. Kana bang gitawag nga caring and kining gitawag na to nga compassion sa mga tao nga nagkinahanglan pod sa atong kaugalingon nga tabang. Amen. Pastor Rem, unsa imong ikadugang sa atong point ni ining atong memory verse ug sa lesson Nga karon? atong text naghisgot nga ang pagsimba di ay dili na siya ritual. Nga magunahon na kita Sabado na ron. Simba na. Nahimo na ni siya nga routine sa atong nga kinabuhi. Ang tinuod nga pagsimba kanang aduna kay pag-atiman labi na gayod katong mas minus-minus sa atong kahimtang. Amen. Kay mao man na nagkinahanglan gyud og tabang. O bisag kitang tanan naay naa sa ibabaw, naay naa sa ubos. So kada usa sa ato nagi atong matabangan. Kay na may mga tawo nga naa sa atong ubos. Nagkinahanglan sa atong nga tabang. Mao kana ang klase sa pagsimba nga gikinabuhi. Dili lang kay limitado sa 24 oras sa adlaw nga igpapahulay. Usa ka na siya ka lifestyle ang pagsimba sa Ginoo. All right. So nakita nato mga kaigsunan no nga karon sa atong tibuok nga lesson for the quarter mga kaigsunan, ang overarching theme mao magining whatsoever you have done to the very least of these my brethren. So dako gyud og pag-isip ug pagtagad ang Dios ni ining mga kabos mga kaigsunan. Nganuman kay kung siya pa kun unsay gihimo ninyo ni ini kanila, inyo usab nga gihimo nganhi kanako. So Jesus identifies himself with these poor people, the unfortunate characteristics ni ining mga katawhan nga naa sa ilahang kahimtang mga kaigsunan. Nakarelate ang Ginoo ni ini. Og bisan unsa ang atong pagtagad kanila, mausab ang atong pagtagad sa Dios. And kining tema sa worship mga igsoon, wa man gitay laing angayan nga itumong sa atong pagsimba. Lisod man po kay naog moadto lang tagsimbahan kay mo simba lang ta didto. Ang pinakadako nga pangutana niining pagsimba mga kaigsunan dili ang unsay imong pamaagi. Kundili the biggest deal in worship mga igsoon mao ang kinsa ang imong gisimba. Mao gina. Kung imo nang matubag mga kaigsunan nga pangutana kinsa ang atong gisimba, and I think the problem is solved. Kahibalo na ta kung kinsa itong gisimba. Nahisgutan ni Pastor Rem kaganina mo adto tag simbahan, dili lang manaingon nga aron makapilusip ta ngadto, makaawit-awit. Kani nga itong pag-awit mga kaigsunan, dili lang ni aron ma-rehearse ang atong tingog. Mag-golden voice ta kundi we are singing it to someone. So that's worship mga kaigsunan. So dako kayo ni ang rason ngano nga ania kita dinhi karon og hangtod karon mga kaigsunan nag-alagad pa kita. Now, dinhi sa tong lesson nga dinhi ang mga pangutana, whom should we worship? Why do we worship, Pastor? O unya how should we worship mga kaigsunan? So I think unahon na to ning whom should we worship? Pastor Gobi. Okay, salamat Pastor no. Kining doon na lang po gamay ikadugang pod sa atong gisgutan karon Pastor nga
ang tuyo man gud sa Dios sa sa mga Israelites ba, nga gihimo sila nga pinili nga katawhan sa Dios, nga mahimo silang ihemplo sa uban nga mga nasod. Kana nga word good, pastor, nga nahimo sila nga pinili, chosen people of God, gikapital na nila. Ang nahitabo, instead nga sila untay model nga mutabang sa mga kabos, nahimo man gud nga giila ba nila nga sa ilang kaugalingon lamang ang panginahanglan. Wa sila muhatag nga imbes nga kahayag sila sa uban, nahimo sila nga dalo sa ilang kaugalingon. Unya matud pa diha nga kinsa may atong simbahon ato yung giila nga di sa atong leksyon, gibalik diha giladlad pag-ayo mga kaigsunan nga natala sa napulo ka sugo sa Exodus nga dili gyud ta mo simba sa mga larawan. Ang atong simbahon ang Dios nga magbubuhat. Nga walay lain kanang Dios nga atong giila, no? Pero kini lagi usahay ang worship sa diha nga atong hatagan gamay o flow ang atong lesson mga kaigsunan sa dihang si Moses misaka sa bukid, gibilin lang niya kadali ang iyang makatawhan gani mga 6 weeks lang, pastor. Kay doon na siya importante nga katuyuan sa Dios. Kang gitawag nga mo intercede siya sa sala sa mga katawan tungod sa ilang pagkamalinapason. Nangayo sila og usa ka paagi nga mabalik ang relasyon nila sa Ginoo, pero ang nahitabo nagdemand ang mga tao. Imbes nga gitagaan silang sugo nga way laing simbahon ang Dios lamang, ila noong gihatag ang ilang salapi, ang ilang mga propiedad gihimo nilang Dios-Dios. O dito ang makasusubo nga butang. So way lain gyud, pastor, ang atong magbubuhat nga giila, dili ta mo simba sa creatures, but rather we have to worship the Creator. Amen. Pastor Rem, any additional about the point? Ang ako kadugang niini mga kaigsuonan, maglisod ta pagsimba ug wa ta makaila kung kinsa ato gisimba. Muna nga una kinahanglan atong mailhan kung kinsa atong gisimba. Ang atong gisimba dili lang siya Dios nga naghimo sa tuwa, sa mga butang nga nag-enjoy ta, nakakaon ta, nakaginhawa ta. Kini siya nga Dios o sa kini siya ka personal nga Dios, nakigrelasyon sa tuwa. Amen. Siya ang nagluwas sa ato gikan sa ato mga sala. Aron niya dili ta matay didto sa impyerno, gibayaran ta daan didto sa cross. Kung ato siya mailhan nga siya ang ato manluluwas, dako kayo ta og rason nga mosimba ta sa iya. Uy, ang ako ni nga manluluwas, ang ako creator at the same time akong savior. Ato kung mailhan nato kung kinsa nga ato ginasimba, di na ta mangitaglait pa nga simbahon ang ato regyon nga Dios. Amen. Atong bantayan mga kaigsunan, kay posible ang atong pagsimba, matag panahon nga gaadto ta sa simbahan mga kaigsunan, has become very formal already. Ang akong point mga igsoon, usahay, gikan pa lang sa balay, kay balo na ta nga Bernes pa lang andam na ang tanan, nakapangumpra na, planchado na ang tanan na itong mga sanina, pagkasabado sayo kayo, di kita malate kay maumagin itong naandan nga tulumanon. Kay ang ulan kunos balang espiritu o sa panalangin sa mga manulunda o presensya, naamang di kuno'y timeline. But anyway, kumusta man nga to ang attitude sa pag-worship? Because worship is simply not an act, mga kaigsunan, but an attitude. Matod pa sa tong lesson. Ingon nga attitude, mga igsuon, na sintro kini ngadto sa usa nga atong gisimbaan. I wonder kung unsa na nga matang sa attitude ang atong giabot pag-abot sa simbahan. Lipay ta, we have all the comforts. Gapangita ta og mga churches nga naagyoy saktong kaparkingan naron dili basta-basta magarasan nato mga sakyanan. Nangita tas mga tao nga kanang makarelate sa ato, mga friends ginato kay of course, we enjoy the fellowship of co-worshipers mga kaigsunan. But when we are there inside the church, the biggest question is, are we really worshiping? Bisan manggani sa itong pag-awit mga kaigsunan, mura lagwa. For the sake lang nga nayo opening song, kung paghuman ni, palapson ko na lang ni paghuman na ni, opening prayer na dayon, maminaw na lang ko sa wali. And even in the way we listen to sermons mga kaigsunan, it is not for ourselves. Naminaw taniya na mga kaigsunan, tungod kay gusto tang magtubo ang atong espirituhanong kasinatian pinagis pagtuon sa Biblia nga giwali sa pastor o sa magsusulti aron ang atong relasyon sa Dios mas musuod ug mas mudikit mga kaigsunan, and that's worship. Sa ato number one lang gid ani, daghan kayo ta og mga idealism di ta gusto nga
mao ni himo na to sa worship, di ta gusto nga loud ra kayo ang awit, di ta gusto pagani ang ubang congregation dili ganahan mag scripture reading kay nganong mura na naglitan ni. Oh, di po mo kanang responsive song, Pastor. Oh, responsive song. Dili kayo. And ang dako pangutana mga kaigsunan, unsa naman dahil naa diha sa simbahan nga nahitabo sa ato. And the moment we are sure mga kaigsunan, nakahibaw ta sa atong tuyo nga ni adto ta didto aron natong itumong ang atong pagdayig, pagampo, pagsimba sa buhi nga Dios mga kaigsunan nga mo'y nagbuhi nato sa tibok Amen. natong kinabuhi. Dili lang for the past week, kundi si yagyod ang rason mga kaigsunan nganong gasimba ta niya. In our prayers, not only for the sake of formality, usahay dili man niingon nga gapanghilabot ta sa atong ginahimo mga kaigsunan, makuyawan pa man gyud ta nga mo ampo no labi nagwa pa ta kay manad magdatag listahan basahon. The question there is sa atong pagbasa ani natunong bagyod ngadto sa Ginoo or are we just very conscious nga dili masayop ang ato ang pagampo. Wow. So worship is one big deal mga kaigsunan, unless makaigo ta sa tuyo nini nga mao ang Dios, something is wrong. So padayon na to Pastor Gobi. Napoy usas mga nindot nga punto inyong gidiskusan, Pastor. No? Kini bang worship ang pagsimba ginato sa Ginoo karon manggod, although wala ta na magsimba sa mga larawan, Pastor, kay wa magitay mga santos da sa itong mga balay nga gisimba sa uban. Pero ang atong nakita nga mawala usahay ang gitawag nato nga family worship. Kay ngano na naman ta nakaladlad ang mga TV diha, mga soap opera, mga drama, no nga kanang ang ato manggod kay atong ilhon nga ang Dios balaan, no? Kay ang nagasimba sa Dios naa diha makita ang espiritu sa pagkamatarong ug pagkabalaan sa presensya. Pero sa karon mga kaigsuonan sa atong mga kapanahonan sa atong nagatuyok nga kahimtang sa sitwasyon, ang pressure sa kalibutan usahay mosulod sa atong panimalay. Dunay mga kaigsuonan nato nga yano na lang yun, Pastor. Kay related maning worship mo pertain ngadto sa atong family worship. Dili na ganita kaampuan ng gabi, di na kaawit kay ngano na prioritize nato ning mga material nga butang, which is nahulog ni sa gitawag nato nga pagsimang ba. Imbis ngadto sa Ginoo, ang atong mind na focus sa mga material nga butang. Ug matud pa nimo ganyan, Pastor, kanang mo adto tag simbahan, labi na kun ang muwali nato kanang mga ultimo ra po'y muwali, usay na mga kaigsunan nga dili sila mo, wala ba yun mo ila, so kinsay gisimba. Mura ba ang ilang gila ang gisimba nila, ang tao, kanang natulugan lang ang speaker, bisan tao nagtuon sa maayo, no? Mga tulog lang, murag, doon ako'y kabalaka sa atong kapanahonan karon nga, basin ba og masubli ni sa kapanahonan sa mga Israelanon, nga ang kahimtang nato karon mga kaigsunan, more on external na lang ta makita nga Adventista. That's right. Pero ang sa Formalism sulod na na to, mura og lisod na kaayo ma-identify kay ngano na ay uban nato nga instead nga worship is a holy attitude dito sa Ginoo. Pero lisod kayo nga sa simbahan pa lang dili ta maminaw sa sermon kay labi na murag dili siguro maayong ka-deliver kay naatay mga expectation nga maayo. Unya kay hinay tingog makatulog ta mo na nga nakulangan ta sa gitawag na to og pagpatubo diha sa Ginoo. Pastor. Ginoo na. Pastor Rem. In addition to that, mga kaigsunan ko, sa gingon nimo, Pastor, worship is an attitude. That attitude is no other than gratitude. Gratitude yun na siya mga igsuon ang atong attitude sa worship. When we are grateful, madala na nato siya sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Dili nato i-limit ang atong unahon na kung maghisgot ganit tag worship na ata sa simbahan. Nga adunay ritual nga atong gisubay na ay sequence sa program nga atong subayon, morning and evening worship. Actually, ang atong nga lesson ni sobra pa ni ana ang teaching sa atong Bible about worship, it is doing justice, mercy, and love. Himuon na siya adlaw-adlaw. Dili ka makahimo niya if you don't have gratitude in your heart. So, dapat nakabalota nga recipient gyud ta sa grasya sa Ginoo. Kay kun ato mabutang sa atong unahon nga kita nakadawat gyud og kaluoy sa Ginoo, maluluyon gyud ta ngadto sa uban bisan pas nakasala sa tuwa. Amen. Manghatag gyud ta tungod kay nakadawat ra pud ta sa Ginoo. Mutabang gyud ta tungod kay gitabangan ra pud ta sa Ginoo. Mao na siya ang klase sa worship. The highest form of worship is obedience to the will of God. Dili nang nasa listahan sa atong programa.
Everyday nato na siya nga bulhaton. Okay. Act of gratitude. Amen. Yeah, that's right. Daghang kayong salamat mga kaigsunon ni mga puntong bulawanon nga ning gawas sa ato ang mga pangunahon karon. Niabot ta sa tunga nga bahin sa atong pagtuon mga kaigsunon. Let's take a break. Ayaw maghawa din ha. Mubalik dayon ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpabilin diya sa inyong mga radio o TV sets. Atong padayonon mga igsoon ang atong pagtuon nga naganam nagkamabulawanon mga kaigsunan. Niata dinhi sa bahin sa pagsimba. Whom should we worship? Usahay magganoy ta niining kinalibutanon nga pamaagi sa pagsimba mga kaigsunan. Naay kategory dinhi nga worship the Creator and the counterfeit for it is worshiping idol. Usahay, makaingon ta nga, di man mo makaingon nga mga idolaters ning kining atong mga pamilya kay nagsimba man kita Ginoo, nag-ila man kita tinuod nga Dios. Siya man kita tong gisimba. Pero usahay mga kaigsunan, na ay other reasons, other priorities nga makababag potentially sa atong tinuod nga eksperyensya sa pagsimba ni Ginoong Hesus makaigsunan. And even in this category, pwede na to ni siyang i-define mga kaigsunan as idolatry. Pero tanaw na to mga igsoon, na hisgutan ni ka lakbit ka ganina ni Pastor Gobi, kining mga Israelitas nga nawala lang si Moises og almost around 6 weeks. 6 weeks. To be exact, mga 40 days mga kaigsunan, na kuyawan lang si Moises pag naog niya. Nag-report na niya igsoon nga si Aaron nga ang usa ka dili katuhuan nga panghitabo nahitabo didto sa katilingban sa mga Israelitas mga kaigsunan. Imagine nimo, Moses was communing with God for 40 days. And at the same time, the biggest contrast mga kaigsunan was taking place didto sa patag. Nagunsa mga katawhan, murag medyo gihidlaw. Kanang ilang giingon bitaw sa karaan nga kanta, absence makes the heart go Grows fonder. fonder, So murag yung kag medyo muhaw ang imong paminaw, gimingaw sila nga wala simba-simba. Gani ang atong mga simbahan mga kaigsunan, di gina mo sugot nga sige nilag fellowship kay wa nay simba nga mahitabo sa local church. Ingon sila kamingaw na babudani, di na lang tamo padalas tanan natong mga membro kay ngano daw kamingaw mga kaigsunan. And because of this, probably this would explain ngano nga nisimang sila silang mga pamaagi na unsa man pong pagkaunsa mga kaigsunan. And nga nag-amutay naman sila sa ilang mga alahas. Ug tungod diri mga kaigsunan, this is very basic no, aron lang gyud unta magsalsal sila ilang kaugalingong idolo or Diyos. Kinilang proseso mga kaigsunan sa pagtigom sa mga alahas, diha na makita nimo ang pundasyon sa opresyon mga kaigsunan o unsa ni tawag ini, pagpanglupig sa kalisod sa uban. Naliman ka, we just don't know kung giunsa nila pag bahin-bahin ang ilahang mga amot aron makahatag sa mga alahas. Na may mga alahas pod nga gikan sa mga Ehiptohanon nga gimando sa Dios ilahang nga ilang dadon. But all throughout the journey mga kaigsunan, silang tanan apil ang mga pobre nisamot sila og ka pagbati nga nang bitay sila sa maong katarungan mga kaigsunan. Therefore, worship of idols has become a norm when Moses was not there. Pastor Gobi, can you explain further about niining pagsimba na to sa mga idolo? Ano sa pailaing kategorya niini? Ang point diha, dugang nako pastor no, kining na-miss nila ang point. Although nga ang intention nila worship, tinuod na. Pero ang point ba sa ilahang pagsimba, dili mao. Naghatag na ang Dios og balaod nga dili na angay himuon, pero sila ang ilang pagsimba nahimo bitaw nga kanang gitawag nga murag entertainment na ba, no? So dili na mo ang katuyuan. Sa ato pa kining bahina mga kaigsunan,
muhatag ni og leksyon kanato karon nga usahay sa atong kaugalingon nga paguna-una makaingon ta nga siguro okay ra ni, maayo ra ni, pero atubangan sa Ginoo nasimang ta. So wala ba nato ma-miss ang point ba? Gimension na kaganiha earlier ni mo pastor nga kining katuyuan nato kumaadto tag simbahan. Dili lang ni pagpakita nga kita nabautismohan ta, kundili daghay mga puntos nga usahay makaingon ta nga lisod ba ako makasimba ron pastor kay wara bay bilin sa among kabaw dito or sa among humay kay basin ba og kawaton ba? Na may nga ana ba? So kana siya mga mutang wa nato na hunahunaa nga mga material na nga anyway relasyon sa worship nga muhatag ang Dios og blessing nga dili kagutuman anang adlaw. Kay it's a blessing nga nahisgutan na nato sa mga previous gani nato nga lesson. So ang tao ba kanang gusto bitaw nga naa siya sa enjoyment nga time nga naa siya sa advantage permi nga time nga dili ba siya maalkansi. Ang iya magunahuna murag alkansi siya. So ang ilang unahuna kay wala naman ang Dios murag napasagdan sila sa Ginoo himo tag ato. Mao pod na usahay sa atong mga kaigsuonan sa iglesia nga usahay kun dili dayon ta maduawan sa atong mga pastor, usahay dili dayon ta matagaan sa atong mga demand na atay mga lakang ba nga murag magunahuna ta nga murag okay ni. Yeah, that's right. Pero di ay muhulat lang yun ta kay pila ra man ang 40 days pastor. Wala gyud sila makapaabot ato nga unta kato nga time to sila nga maghimo pud unta og gitawag nga revival alang sa ilahang kaluwasan sa ilahang grupo. Amen. Kaya ang ilang leader nag fasting didto pinaagi lang sa pag intercede sa katawan sa pagdala sa ilang sala ngadto sa Ginoo nga mabalik sila. Pero ang tawo lagi kay gitawag na to og dili ba makahulat kana bang point pastor nga dili makahulat kana bitong dinalian permi. So mga kaigsunan, God is God of order, no? Siya ang Dios nga dunay katuyuan. Dunay panglantaw sa ato nga wala ta niya pasagdi, no? Kundili maghulat ta nga musubay ta sa sakto nga paagi nga sa diin ang tao dili mawala kundili mutuo kun unsay ang gisulti dili ta maghimo og alang sa kalipay sa atong kaugalingon. Amen. Pastor Rem, Sa pagpadayon, mga kaigsuonan, kaganiha ang akong emphasis gawas sa simbahan nga nag-worship ka punta sa Ginoo. Moadto ta sa sulod sa simbahan sa formal nga program sa worship. Makasimbag hapon tang mga idolo. Tungod kay nahimo na nga entertainment form ang ato nga simba. Mo dayeg ta sa mga nindot nga mga participants unya medyo dili kay ta mo appreciate sa katong mga nag-struggle pa maghalad sa ilang mga gifts ngadto sa Ginoo pinaagi sa pagsimba. Diha sa pagsimba usahay magdali ta pag-uli. Dili na ta maglamanuhay human gyud sa kuan dili na nagani kanta nga human sa closing prayer bayaan na nato kay mag-iyahay na ta og kuan uli. So nahimo nato nga idolize na nato ang ato mga personal affairs. Nahimo na nato nga nag-worship ta og idols. Wala man ta magsimba og mga graven images kay klaro man na sa Biblia nga dili na siya nato himuon as creatures, mga worship ta sa atong creator lang. Pero sometimes makasimba ta sa atong mga appointments, apurado kayo ta, na atong mga side trip sa atong mga pagsimba nga moadto ta, mauli ta, gutom na. Ang adlaw nga ipapahulay, alang gyud na siya sa pag-uplift sa mga kaigsuonan nato. Pag ana siyempre ang mga tao moanha sa simbahan aron ma-bless sa Ginoo. Kinsa may mag-bless sa ila? Kita. Mga discouraged nga mga tao, nawad-an na sila o gana sa ilang pag-alagad sa Dios. Kita nga nata sa simbahan muna atong time nga ato sila alsahon sa sa pagsimba sa atong Ginoo nga naay paglaom gihapon niya. Kung dili man gyud ta dinhi sa kalibutan mabuhong or makontento sa mga materyales nga mga panginahanglan, sa pagbalik sa Ginoo wala na siya problema, bali ato lang ni sa agwantahon. Ang ato makaigsuonan niya misimba muanha na aron maayo sa ilang mga kaguol ug kabalaka, ato na siya alsahon sila Tabangan. kay ko nang ato nga pagsimba is para la sa ato ug sa Ginoo, nahimo na nato nga mura nag-idolatry na pud na pastor. Amen, Oo. amen. Kay dili na siya mao ang purpose. Kay between me and my God, anytime man na anywhere,
o makasimba man ko sa Ginoo. Pero ganha sa congregation, we have to uplift our brothers and sisters. That's right. Ato nabantayan mga kaigsunan no nga ang mga Israelitas kaniadto sa ato na nahisgutan sa milabay nga mga lessons. Wa gyud sipyat mga kaigsunan kada hari nga mobanos, mupuli. Naagid sila niining gitawag nga perennial problem of idolatry. Mao bitaw na nga gipadagyod sa Dios ang iyahang mga manlalagda aron mo pahinumdum nila nga layo na mo kay tinuod, idolo na ninyong gisimba. And because of this mga kaigsunan, wa na ganita kaila sa mga ngalan ni ini mga idolo nga ilang gisimba. Ang pinakapopular kayo kini si Baal ug si Astoret mga igsoon. Pero speaking of these idols mga kaigsunan, sa atong panahon wa naman ni sila na naman sa atong mga material nga mga butang nga atong gipang idolo. Buti pasabot mao na sila nahimong babag sa atong matinud-anon ug makahuluganon nga pagsimba sa Ginoo. Now, speaking of these idols, gidescribe sa Biblia mga kaigsunan that these are gods or goddesses of oppression, very bloodthirsty, unya capricious, and many other demands mga kaigsunan. Kung nabantayan na dito showdown sa Mount Carmel mga kaigsunan, gisamad-samaran sa mga propita ni Baal ang ilang mga lawas aron lang gyud Dunggod. mapukaw ang igdulungog sa ilahang Dios-Dios mga kaigsunan. So speaking of this, there is only one God who is fair, mga kaigsunan. All the others are failure. Ang uban nga mga Diyos-Diyos, giila nato, tao raman na sila. Pero ang uban sila ha, buhong sa bakak, buhong sa pagpanglingla, buhong sa pagyatak sa tawhanong katungod, buhong sa personal nga pagsimba mga kaigsuunan. But God is not like them. Ang Dios sa kaangayan mga kaigsunan, ug kun siya ang atong gisimba, mahimo usab kitang sama kaniya. Di ta gusto nga mo-oppress ni ining mga kabos. Di ta gusto nga mo-oppress ni ining mga gipang daog-daog tungod kay nakaangay or naliwat kita mga kaigsunan sa Dios nga atong gisimba. Now we are about to describe who He is. Unsa gyud ang iyahang mga gustong mahitabo sa iyang katawhan mga kaigsunan. Aside from being our creator, ang Dios mga kaigsunan nga mao'y atong magbubuhat. In fact, ang rason nga gibuhat ta niya nga ang sigo sa iyahang panagway mga kaigsunan. Haom kita sa iyang panagway. We are created in His image mga kaigsunan. Is that He wants to share with us His traits. Gusto gid siya, dili lang sa iyang panagway, kundi bisan pa sa iyang kinaiya, bisan pa sa tanan nga mga characteristics nga naa niya, gusto niya nga mapanunod nining iyang mga binuhat mga kaigsunan. And what is He about doing? Unsa man gid ang gusto sa Dios nga mahitabo sa iyang mga katawhan as our creator? Atong ihatag ni Pastor Rem mga igsoon. Diha sa Biblia igsoon, tulo lang gyud ang gi-require sa Ginoo sa nag-worship sa iya ha. To love love, justice and mercy. Kana lang gyud, gugma, kaluoy ug justisya or fairness ba? Pantay-pantay. Taas kay ta pagtagad sa mga tao nga mga successful, tapos baliwala lang nato ang katong mga ordinary lang ang mga tao nga wala gyud sila mga accomplishments sa kinabuhi. Dapat fair ta sa ato nga pagtagad sa atong mga isigataw. Ngani ang worship nga gireklamuhan sa Dios tungod kay kusog sila mag-fasting nya sa panahon ni Jesus Christ, mag-ikapulo sila bisan pagani sa mga spices. Pero wala sila kaluoy sa mga isigataw, bawian nila sa mga nakaprinda, bawian og balay. Ngun ana ba? So, ang tinuod ko no nga pagsimba, for example sa fasting, dili lang di ay kanang di ta mukaon. Kanang maka-fasting pud ta, makapuasa pud ta imbes nga magpalit og bag-o nga sanina, ato na lang niihatag nga kwarta nga aton ta ipalit og bag-o nga sanina ngadto sa mga way sanina. At kini nga imbis nga dili ta magkaon, magpasting ta no, dili ta mo kaon kay ato na lang atong iadtog mall, adto og fast food restaurant at pakaon sa mga wa kayo malungag. So ingon ana ang klase sa pagsimba or That's fasting nga gipangayo sa Ginoo. Amen. Dako kay tong point, Pastor Rem. Pastor Gobi. Okay, Sa mo kadugang. Sa ato pa, mo nagiingon karon mga kaigsunan, na mention kaniya ni Pastor Buscato nga worship is not only an act, it is an attitude.
daghan sa ato mga kaigsunan maayo kayong muwali. Ang uban kanato tungod sa may muwali, makahilak ta, matouch ta. Pero dili lang diay ka ang wali pastor na sa church. Ang true worship, we have to bring the pulpit outside. Doon ay quotation nagaingon nga it is better to see a sermon than to hear once. Sa to pa, namagoy panahon sa mga Israelhanon, bisan sa panahon ni Ginoong Hesus, ang mga leader sa simbahan, maay kay musulti. Pero wala sila act of compassion. That's right. Muna nga, kining naaman tayo mga program, nakaagya magida pastor ka ikaw, gikan magika sa youth department sa una. Natay program sa kanabitaw natong sa General Conference, Global Youth Day, nga be a sermon, di ba? Doon na tayo t-shirt na nga, be a sermon. Sa to pa, mga kaigsunan, dili lang kay maayo ta musulti sa pulpito. Ang point diha, nga kung unsa atong gisulti, gugma, ipakita na to sa uban. Mao na nga si Ginoong Hesus sa diri pa sa yuta, umingon siya, ako hubo apan inyo kong gibistihan. Bistihan. Ako gigutom unya inyo kong gipakaon. Ako giuhaw inyo kong gipainom. Ako na priso unya inyo kong giduaw. Yan ang utana mga tinunan. Din bang dapita Ginoo nga ikaw gigutom? Pero mo to giingon ganiha nga kun inyo kining pinabuhaton sa pinakaubos nga kahimtang sa tao, mao kini siya ang unsa man Gihimo ninyo kanako. gihimo ninyo kanako. So, ang worship di ay, dili lang di ay kay kanang muawit ta o huli, dili lang di ay kay mag-ampo ta sa Ginoo, dili lang kay mag-scripture reading ta, kun dili mga kaigsunan, ang point diha sa worship, the true meaning of worship is an attitude of compassion. Nga doon na tay kaluoy sa uban. Dili ta kay muhimo ta og personal lang nato nga interest ba. Kanang ato lang bitawng komportable kay ang tao manggudon pastor gusto nga kana bitawng maglisod ta mo biya sa atong comfort zone ba. Gusto ta nga bahala ikaw alkansi ako maniguro gyud ta ba. Kay kana lang mga pila-pila pastor ambot nakaagi ka na mga magpila sa ATM, magpila sa kanang maglukat og ticket, naa magay mga tao nga musingit gyud. Kana bang di gusto nga maulahi ba. Naatay concept nga ingon ana bitaw sa church nga gusto ta comfort, gusto ta dili ta mainitan, gusto ta nga di na ta moadto sa gawas kay init man ang maglakaw-lakaw man ta na mga manghatag og tratados. So, mga kaigsunan karon nindot nga atong leksyon, gipahinumduman ta nga ang church di ay dili lang kay ang church museum. Dili lang kay ang church usa ka stagnant, kundi ang church usa siya ka pamaagi nga sa diin ang mga tawo mulakaw kay kana nga bahin diha nato makita ang meaningful sa tinuod nga pagsimba. Ako'y Amen. kasumpayan na Sige, pastor. sige, Pastor Ren. Kana ding atong mga activities sa church, mga programs nato inside ug outside, labi na sa atong mga community services, uban pa mga pintakasi, kung unsa man diha nga mga activity, that is an act of worship. That's So right. kung magpintakasi ta, kung naamay nakauna pag-abot, nagsimba ka man sa Ginoo, pinaagis pintakasi, dili ta magbagot-bot sa katong naulahi. Mao. Kay kung magbagot-bot ta, maguba ang atong worship. That's it. Oo, That's it. maway umoy. Mga way lami. So, kung unsay mga activity naton, mga missionary activities, dapat happy, enjoy lang, tapos presence of mind nga kini siya in worship of our God. Amen. Amen. Ana lang. And besides this, mga kaigsunan, kining atong paghimo sa mga acts of mercy and compassion, actually, nag-replicate lang ta mga kaigsunan sa kinaya sa atong Dios. Ingon nga tumububuhat. Yan kung atong tanawon diha ang mga resources, no? Diha pananglit sa Deuteronomio Kapitulo 10, Salmo 146, Isaiah 61, atong makaplagan diha mga kaigsunan nga ang Dios adunay pagtagad sa mga gipanggutom, gipangkapoy, nangapukan, nangapildi, nangatumba, og nangamatay. Gusto niya nga mahatagag comfort og kaharuhay kining tanan nga mga katawhan mga kaigsunan. If you are one of those, adunay Dios mga kaigsunan nga andam nga mo lukat ka nato gikan nining pinakaubos nga kahimtang sa atong pagkinabuhi. Now going back to the point of acts of worship by acts of compassion mga kaigsunan. Ganahan kay ko sa point ni Pastor Rem kaganina nga katong iyang ingon bitaw nga ang tinuod nga puasa.
dili man lang sa pagkaon ng puasa, Pastor, di ba? Nahibalaan mo na to na. It is actually denial of self. Pananglit karon ganahan kay kang mukaon, unya, tentasyon, di kayo nimo ng kanang usa ka delicacy. Pag-agi pa lang nimo kita kas karatula, makaingon ka nga, uy, hapit sa ta. Pero niining panahon na maingon ka nga, dili. Ako sang disiplinahon akong kugalingon kay na ako'y pangayoon sa Ginoo. It's just like that. Usahayang uban sa ato na-addict sa social media. Naay panahon mga kaigsunan nga moingon ka mag-fasting sa ko sa social media. Nyabi nimo unsa pay lain niini. Dili lang niingon nga gidinay nimo yung kagalingon, but you are reserving funds, time and effort mintras wa nimo. Sama pananglit, di kamo kaon. Ang imong tibok pamilya, nagpuasa mo, ang imong gastuhon unta kung naniud to mo mga 500 pesos. Dili na siya tinuod nga mapuslanon nga pagpuasa mga kaigsunan. Kung ang resources nga imong na-save, dili nimo ma-convert into acts of compassion. The point here is, katong gingon ni Pastor Rem kaganina, katong imong na savings, katong effort, katong time nimo nga wa na ka nag-social media, imo tong gihatag ngadto sa uban aron mo tabang kas imong mga pobre nga mga kauban, mga silingan, gisilhigan nimo tong mga hugaw na kaya ditong lagwirta nga dili pagyod imong tugkaran. So you are monetizing or you are pulling up resources mga kaigsunan nga wa nimo buhata kining mga ganahan kining buhaton aron imong ikahatag ngadto sa uban. And this is the kind of external worship God wants to see from His people. Amen. Kung baga, nakita niya nga sa formality sa iyang makatawhan, nasa gi-explain ni Pastor Gobe kaganina, nahimo silang self-centered mga kaigsunan. Ingon nga mga katawhang pinili sa Dios, di na sila gusto nga makaambit pa ang ubang mga irihis. Kamo, dili mo mga pinili sa Ginoo, palayo mo, wa mo ilabot sa amo. Bisan gani ang ilang full-blooded nga mga brothers and sisters, mga kaigsunan. We're speaking of the Samaritans nga naka-intermarry sa uban nga mga nasod, mga kaigsunan. Ilan ang gisi? Wa di na sila gusto nga mahimo pa silang kabahin kay very exclusive ang ilang community. Pero napakya sila mga kaigsunan to the extent nga bisan ang mga kabos within their own community, mga kaigsunan, ilan ang napasagdan, ilang nakalimtan. Imagine nimo pag-abot sa New Testament na yung mga reprimands ni Jesus Christ, mga igsoon, ingon siya na pamoy paagi nga ang inyo untang inughatag sa inyong mga ginikanan ingon nga obligasyon kay mga tigulang na inyo pag yung gi-commit aron ihatag sa templo ingon nga kurban wa mahimot ang Dios diha kay ngano man nagpakaron ingnon mo that you are making donations for the church but at the same time oppressing the ones who deserve that money ng inyong mga ginikanan. So they are more on religious formality, mga kaigsunan, but in the very essence of it, ilang giatakan o ilang gikalimtan ang mga tao nga tabangunon. Nang hinaot mi din mga kaigsunan nga dili ni ma-replicate sa atong mga iglesia, kundi we can do our best for our people. Niabot ta sa katapusang bahin, mga kaigsunan, atong ihatag sa atong mga kaubang panelist ng ilang pag-wrap up panapos ng mga statements. Unahan na to si Pastor Rem Rizos, Pastor. Mga igsoon, ang tinuoray nga pagsimba 24/7 na siya. Tapos espesyal kayo ang ika-pito ka adlaw sa semana diin mag-congregate kita nga mga anak sa Dios. Pero ang worship it is 24/7. Ato ipakita kung unsay gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. Maluluyon ang Dios sa ako, maluluyon pug ko sa uban. Ang Dios kanunan manghatag sa kuha, mahatagom pug ko sa uban. Mao kana siyang ako nga pagsimba ngadto sa ako nga Ginoo nga akong nakatunan sa atong leksyon karon. Amen. Pastor Gobi. Nidutan ko sa idea, Pastor Rizo, sa imong idea nga 24/7 yun ta sa pagsimba. Apan masubo lang tagamay, Pastor, nga ang ubang mga kaigsunan nato mahimo bitong 7-Eleven kana bang murag convenience store ba nga siyempre kapito ka adlaw Sabado pero alas 11 na ta sa udto madtong simbahan, no? Say makaabot tag singsong na kaya nga atong point nga at least naka-ending man pud ko pero dili na maode ang tuyo. Unya lain pa mga kaigsunan nga pahinumdom nato sa iglesia kanang atong church karon sumala sa atong lesson gitawag nga
missiological aspect ang gikinahanglan sa Ginoo. We will not be focusing on non-essential things. Usahay ang atong focus sa worship sa Ginoo kay kana mang di nata maligo kung Sabado, no? Kay para kwanta. Naaba sa mga non-essential, di nata mukaon og mga isda nga unod kay mao ni vegetarian gyud ang gusto sa Ginoo. Mga kaigsuonan, dili na mao ang katuyuan sa Ginoo. Although nindot na siya. Pero ang ingon sa Ginoo sa ato nga ang tinuod ay nga worship, no? Ang tinuod nga pagsimba dili lang kay pinaagi sa atong pag-awit sa simbahan, dili lang kay sa atong pagwali, sa atong pagampo, kundili matod pa diha nga atong sundon ang gihimo ni Ginoong Hesus sa dinhi pasasayuta nga mugawas siya unya iyang ginatabangan ang kadtong mga tawo nga nanginahanglan. Unsa may gi-expect sa Ginoo sa ato? Gisuwat sa Micah chapter 6 nga ang Ginoo naging siya nga to love mercy, to do justly, and walk humbly with your God. So inaot pa mga kaigsunan nga kining atong pagtuon sa leksyon karon nakahatag ka nato og mensahe nga ang tinuod nga pagsimba mao ang kanang paggawas sa iglesia aron sa pagmensahe sa gitawag nato og outreach evangelism nga ang mga tawo sa gawas atong mapaduol diha sa tiilan sa Ginoo sa iglesia. Amen. Nay point diri sa atong lesson mga kaigsunan, agig panapos no nga nag-ingon dinhi natingala ang mga katawhan sa Dios mga Israelitas kaniadto. Nga bisan unsa nga matang silang pagsimba o pagpuasa nganong dili sila pamatian sa Dios. Kini tungod mga kaigsunan kay ang pagsimba alang kanila was not a lifestyle. And possibly mga kaigsunan diri bisan sa atong acts of compassion mga igsuon dili ni lifestyle sa ato usahay tinuyo ra kayo nato mga kaigsunan. Schedule lang. Dili ni ingon nga pagkuano na ate program pananglit na ate wali kasagara sa dili pa magwali mag medical mission gyud ta. Unya laban ra ba sa atong mga medical mission usahay ang atong ginaservan mga kaigsunan magduda sila nga tungod ba ni kay ilaming walihan. And this might be improved. Pwede na ito ning improve mga kaigsunan. Bisag walay-wali, sige man ta og medical mission. Ug kini as a lifestyle mga kaigsunan will surely glorify the Lord. So atong timan-an mga kaigsunan, ang atong mga activities helping the poor should not only be sugar-coated or colored with any other malice mga kaigsunan, kundi should come from the very bottom of our hearts mga kaigsunan. Kung katabang ta, dili tungod kay gituyo nato na nga mutabang kundi mao ginay atong kinaiya. Ug tungod nini mga kaigsunan, we are reflecting the very character of God who loves even the poor people. So agi og pagtapos ni mga kaigsunan ani kining halad sa musika atong paminawan ingon ng inspirasyon sa dili pa kini pagkatakupan uban sa pagambo ni Pastor Gobi. Among dalaygon nga Dios nga naikaw sa kaytasan sa mga langit. Salamat Ginoo niining pinasahi nga pagtuon sa mga leksyon nga among natun-an karon. Nga nag-ila nga ikaw mao tinuod nga magbubuhat. Nga ang pagsimba nagaila dili lamang sa among mga pagampo, sa among mga pag-awit, kundi mao ang paghatag og kaluoy sa mga katawhan nga mga dinaog-daog. Amen. Mao'y paghimo namo sa gugma nga gihatag ni Ginoong Hesus nga mahimong ehemplo alang sa uban. Kami nagaampo o Dios nga ang tibuok iglesia, ang among mga pangulo, ang among mga membro sa iglesia maginunitay sa among mga kamot alang sa pagmensahe sa uban sa mga katawhan pinaagi sa buhat sa kaluoy nga pinaagi niini makita sa mga katawhan ang ehemplo nga imong gipadayag sa matag usa kanamo. Tudloy kami o Dios sa pagkamahigugmaon sa among mga silingan, sa among mga kagalaan, bisan pa sa among mga kaaway, nga sa diin, among maila ang pagministeryo sa tinuod nga pagsimba
nga imong gilantaw mao ang paglakaw nga dunay pagkamatarong magahimo sa gugma sa kaluoy ug labaw sa tanan ang paglakaw nga mapainubsanon diha sa imong atubangan. Amen. Hinaot pa o Dios nga ang mga mensahe karon sa leksyon nga among natun-an maaplikar sa among kinabuhi ug makahatag kini kanamong espirituhanon nga pagtubo samtang kami nagapaabot sa among kaduha nga pagbalik. Salamat sa imong gugma ug kaluoy sa pagdawat nini nga among mga pagampo ug pagpasaylo sa tanan namong mga sala kinamong ginapangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. My streets burst with life. Smiles paint my people's faces. Laughter follows children at play. My art displays who I am. My culture translates my story. I speak the language of courage. I am here. I serve. I reach. I love. I am the Seventh-day Adventist Church.
family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.